Dear Trumpeta, Bernie Bitok-Bitok, itago na lang ko sa pangalang si Loida. Si Aida o si Loida? Adila, sa iba ito. Lorna man dito, no? Sorry. Itago na lang ko sa pangalang si Loida. Usa ka babayi nadala sa mga nindot na mga pamulong sa usa ka lalaki nga itago nato sa pangalang si Nunoy. At least ang pangalan sa lalaki di kayo pamilyar. Di kay common, Nunoy. Sa sugo dili gyud ko ganahan ni Nunoy. Feeling na ko murag hambugiro kayo, presko kayo. Tinood, medyo gwapohon siya. Lamion og lips, lami pakpakon. Ay. Pero samok yung kay siya, di ko ganahan. Kay feeling ginako murag hambugiro yung kayo mo istorya. Pero ang problema kay gireklamo naman mi sa homeowners ba kay wa na may parkingan ng helicopter mo nang gikuha na mong duha. Isa na lang yun ang nabili na mo nga helicopter yun. Grabe lagi apertig yun kay mi sa una yun. Ay, lagot yun kay ni siya. Ay, hambukiro kinan siya magsulti-sulti na. Nawala ba tayo mangutan na kung nasa helicopter o wa? Tapos kadugayan na nawala ng helicopter kay mo overtake mo to among kuan gug among submarine. Kuyo to among submarine kay pwede siyuta. Grabe lagi. Grabe gyud apertiha lagi kayo. Ay, kambugiro gyud kayo. Tapos sa tinud-anay lang bitaw no kanang di sa paginambog no, di man kay kuitsura ang pero grabe bay sa amo lang subdivision ba kapoy kayo kay nay upat ka babay na mag-away-away magsinumbagay kung para lang yun magpa-picture sa ako. Ano ba? Grabe yung kayo na sila. Kinsa man taon. Di man ta sa bagay. Akong naong. Di ba sa iyo pakinambog lugar nga gwapo. Pero di kayo mag-ingon nga moral lugar ko daw si Alden Richards. Tanawalan ninyo ng kandiis. Birthday kayo. Tanawang kandiis na. Alden Richards na. Wala pa. Agamulak. I-combine ni mo na. Impoy. Muna na yung mga babae. Muna sa isamukan ko ba yun. Hindi kayo gagawas yun sa among subdivision kay magkagubot ng mga bayan ko di ko gusto ba nga mag-away-away sila patawag sila sa barangay kay tungod lang lugar sa ko lain yung kayo grabe lagi apertig yung kayo grabe lagi apertig yung kayo hangin lagi kayo diri no bisag wala electric pan hangin kayo ay Loida naman day ka diha ganina naman ko diri noy sorry kaya na. Nadunggan man mo kong istorya. Pasensya kayo. Dati kay istorya? Wala de. Wala lang. Ako lang istorya lang ako. Share lang ako akong mga kuan ba. Akong mga kalihukan karon ano ba. May kinaga diri. Siyempre, kaya diri man po ko nagtrabaho. Lisod sada. Mao galing ang gingon. Loida, ilag kalain Loida ba? Nana ba kay boyfriend? Kaya sa tinanay lang ka na yung dagway, no? Medyo apikihon ba yun? Nakambukiro kayo ninyo. Well, wala ko'y uyab, pero mga 27 ang gapanguyab sa ko. Walang ko ganahi kay kanang ang isa, ang buhok sa ilong mo, gawas, ana. Ang isa basa ang ilok dagan sila gaway-away pud sila kun di sa ko ganahan ba nga mag-away-away sila tungod lang pud sa ako ambot lagi tana mag one time nga nasaka na ko ang t-shirt na nakita sila sa kong pusod grabe gid sila aperti lagi kayo grabe gid aperti gid nalabuan man sa akong pagkambugiro sab pero in fairness Loida no kanang kadugayan, magsige kong tanaw ni mo, kanang lagi kay anggol ba nga nabong gwapa sa kaba, marot sa kakag si Bea Alonso ba? Ay, gibawi dayan. Pag-share da lagi-lagi nalay usahay nga medyo na anggol nga pangit ka. Pero actually, nakay may pagka Bea Alonso nga may pagka heart evangelista nga kanang murag mix gid siya ba, ana bitaw? Actually, gwapa gyud ka.
Sige, atik-atiki pag yun ko, sige. Di, wait. Ikaw ba, binuang nagaling? Bitaw, tinod. Gwapa ka. Actually, dagan kay ko kakadunggan dia sa ilaha nga. Ganando sila sa imuha, kay kanang di lang ka gwapa, kanang kuan pag ka, bright daw ka, na ba? Kanang, muna akong kakadunggan sa ilaha. Maobay. Dili na siya pasakay. Ay, dili na. Tinod lagi. So, pasabot di ay nga inyo kong galibakon. Dili man good. Wa man ka na mo gilibak. Mula akong kakadunggan. Ana lang nga. Actually, uban dia nga medyo, ano lang, kanang hilom-hilom lang, pero nakakrush na dahi sa mo, kay buotan daw ka. Tapos, gwapa na ba? Pag share da, say gwapa. Lagi lang sulti galing. Maubay? Kasi nagsulti. Basta na yung mga kauban nato diya. Nadas technical ka nung aquarium na lang. Kana sila na. Sila nagtanaw sa mo. Maubay? Sa pa may lang kisulti. Kuan daw ka, ganang, mo galing, buotan daw ka. Tapos, say, di daw ka maldita na. Maubay? Sa pa. Yun sila nga, ganando sila sa imo, kay naibawaan nila nga, bright man daw ka, bro ni-graduate daw ka sa salutatorian. Ay, wala ko na valedictorian, kay waman ko ng libre ice cream sa teacher. So, salutatorian lang yun ko. Tapos, unsa pa. Ingon sila nga, nindot daw kay kagbuho, kanata. Tinuod daw nga, may daw kang kamukanta. Oy, dili, all by myself. Lapati ka na ilang istorya nga may kumukanta. Sa video kiraman. Tapos, unsa pa. Ingon pagid sila nga, kuan daw kay ka kanang hilason gamay, pero tinudan na ilang ganando sila sa mo, kay kanang lakas yun daw kag sex appeal ba. Adi ay? Muna isulti nila? Unsa pa. Bro, nigara na sad galing ka. Maura to. Tapos napato isa. Unsa. Sige, sa pa ilang isulti. Ay, kalimot na nung ko. Samo kay Kanoy ba? Kabalo Kanoy, sa tinod-anay lang, ganahan sabi yung ko nimo pag naaka, kay magsige may katawa, pero kanang bawas-bawas sila na imong pagkahangin nimo. Pero actually, yung sa itong mga office mate diri nga, ganan sila sa imo kay in fairness, lakas daw kag sex appeal. Ikaw di balo sa ka ba? Unsa pa. Nagiganahan po ka sige na, mara na ako isulti. Okay man ka, pero bawas-bawas na imong pagkahambugiro. Funny ka na Say funny nga mo pa kaya itong pagsulod, ni katawa na rin ka? Maugaling. Wapala ka mag-story, you're so funny. Sige na. Malibre ko sa imo. Saan sa imong gusto? Paborito magkani mo ni diri? Paborito galing. Sige, saan sa imong gusto di. Ako'y bahala si mo. Tapos pag BH na lang, para sa birthday boy nga si Trompeta ayan. Nga mag 44 years old na. Ha? 44 na di ka. Yan, di lalata. Mura lang ka 43. Uy, thank you ha. Kajut lang, anong nang libre man kang wala pa man tayo sweldo? Mau galing, pasaylo, wasa ko yung sweldo. Kaya kung makasweldo ko, masubra pa sa kuyata nga na. Nanapog ka. Naginambong nasag ka. Joke lang, sula nang good. Kabalok, kanang... Sige, din ako magpaligoy-ligoy pa. Unsa man? Kuan ba? Ay lagkalain na kanang tinuod yun nga dagay ka panguyam nimo na kay uyab or
Sa mga yun. Wala, oy. Naiga pa duding, pero wala pa sa akong plano. Focus lang ako sa akong career. Wow. Kaysa tiyo na ilang, Loida, gwapa yun ka. Sige na. May mangkagay naman kay uyab, daghan man ka kay babae. Wala, char lang yapon tanan. Mga joke-joke naman to. Joke na yun. Sa mga gitinuon. Wala. Siguro makasabot naman ka nga. Gilalata ka din eh. Kay sa tiyo danay lang. Nakagusto ko sa mo, Loida. Kadyo lang natukan ko sa kong laway. Pag-shirt ya, eh. Lagi. Gatuyo naman ako no sa kanang murag. Magkinapayas ko, maginambog ko, pero actually, gituyo lang ako na para, kanang pansin ko nibo ba? Sige na. Aminan sa nako. Actually, nakakrush po ko sa imo, ha? Sure ka na? Lucky. Pero sa mo lang, sa mukha lang ko kay Sahay. Kadang, you're so loud. You're too confident. Anak ba? Makalagot. Pero actually, yeko are. Bayo. So, pasabot ba ni? Okay ra nga. Manguyab ko nimo. Hey. Pagsida eh. Manguyab ka? Sigurado ka, ana? Lambot lang makuyawan ko kay bara akong pananaw sa imo harap maradagang kay mga babae. Wala eh. Choosy sa doy. Pero promise. So, unsa man, pwede ba ko manguyab nimo? Kadyot lang. Let me think about it. Sige. Sige. Oo na. Musugot na ko. Manguyab ka na ko. Padayon sa atong istorya, mga ka-trompeta. Nisugot ko! Trompeta burning nga manguyab si Nonoy. Kaya nakita man sa nako nga sincero siya. Bosa saway paglangay-langay. Unsa pa may langayon? Nibati naman kong agugma. Di na nato nilangay-langayon pa. Sugot na dayon. Oo na lagi. Samok, gusto ko na niya ipabalik-balik. Samok ba? Yes! Ay, salamat ha. Sige na. Hindi na magpa-cute-cute. Samok ha. Thank you ha. Sabi na ako ligi ko ni mo sugton ba? Dako na kay ko gasto ni mo ba? Sige nang tag-grab car ani. Sige na galing mo bitong gisugot na takang nga nakita na ko nga sincero man kasi mong sa imong papanguyab na ko. Ay, salamat. Love you. Uy, love you ba? Lagi. Say lagi. Yung ko I love you tapos lagi. So mo I love you too. Lagi. I love you too. Lain na pagkistorya eh. Marumag na pugos. Samo kay ka na eh. Kajut lang, ubo sa akong panty. Bunalang ka sa akong panty, B. Da. Grabe man lang nga panty, bawa magbulad.
Sige na. Love you. Lagi. Unanasan ka ng lagi. I love you to ba? Lagi, I love you too. Love you. I love you too. Ala, oy. Kanindot kay sa kabaybayunan, no? Si kabaybayunan, suba mo na. Aw, suba din eh. Nganong ang suba nebot naman diri sa USTP? Baha mo di ay. Kabugnod sa tubig, bi. Sabligan takabi. Uy, parang di mabasa ko. Ikaw ba? Ay, tugnawi. Paspasa kay ba? Borag before commercial nanguya pa man ko. Karon magmansa rin na ta. Lagi. Paspas kayo. Adobe, mansa rin naman nato. Dayon, mo happy man sari. Siyempre, kung mansa rin na nato, so alam na. Oy. Murag lahi-lagi na imong plano ni mo, Noy. Unsa man na, Noy. Kaya napil na ko na murag ni tindog na si Manny, Noy. Ayoko Lagi nihapit ko ganina sa radyo trompeta. Nakadumo ko ni Bernie Bitog-Bitog mo nagpalit ko og Biramax coffee. Mota kong kape ganina. Maudi ay, amin akong naisig panguhit. Ang imo na yung maninoy. Oy, say plano ni mo, ha? Say plano. Hoy, Noy. O sa man ka, Noy, natadaplin sa dagat, Noy. Kasi magkabalas-balas. Ay, susto man ka. Magkabalas-balas ko, magkabalas. Noy, sama ka, Noy. Pasama ka ni mo, Noy. Noy, ayaw na, Noy. Kada kang tao, Noy. Si Leonard, Noy. Ano si Totok si Leonard, Noy? Sasaya na ito, walay tao. Ngit-ngit bitaw, walay makakita na ko. Noy, sama ka, Noy. Noy, wala tay hanig, Noy. Sakit na yung kapamaak sa lubot. Dagan mo yung mga pasayan gagmay diri. Noy. Silangan lang sa kuy kwaon. Naanasad na lagi ba? Bisag asa yung kakabadrong, gadaladalag yung kag toolbox ba? Adyalan, ako sa ipagawa sang martilyo. Nanoy, nalasan ng martilyo imong gidala sa imong papa na, no? Nanasa ka ng martilyo nga, lagom ang ulo. Kaputi ang lawas. Wala, Noy, isa na, Noy, be? Wala, kagahi, Noy. Ako sa ibunal-bunal sa kong aping, Noy, ha? Muragitaya na lagi, Noy. Ako to sa trapuhan, Noy. Ikaw ba, dagang ikapatriling ba? Kabalo ba ko nga ka na imong gatir dugay na binang nahiwi? Mo nang mo aksyon lag-ulan? Gasami-sami na dayon. Noy, sigurado ka anin, Noy, hay? Nako, isulti ni mo, Noy. Ay, ang saman. Noy, wala pa ba gigusukan, Noy? Unsa? Wala pa kusukan, nakatisting nga na nitulid sa akong gutter. Pag sure diha, sure pasabutin mo. Mauna na, virgin pa ko. Virgin pa ka?
Kanimong naong virgin? Wala man si mong dagway. Lainan ni mo, Noy. Uy, tinuod ba yagid, Noy? Kinisaad ba yagid ko? Katong pagkamatay sa kong papa ni hungong ba yagid ko sa salungon na yung kong apa. Ayaw ka balaka. Kani akong virginity ako yun ihatag sa lalaki nga makayong ko nga siya na gayon. Bisan pa man, Noy, og wala pa ta nakasal. Pero ako nakita mga tinud-anay kas ako. So munang ako na ning isurrender, Noy. Noy, hiwi yun kay ning gutter na ko, Noy. Noy, hinahinaya ba, Noy, ha? Galaw-gawa na eh. So, tinood yun nga virgin ka eh. Lagi. Nga ako galing saan ni Papa nga yung ko nga kanang pagkasal na pero saan taman yun. Nabati man sana ko nga tinod anay kabusa. Ako na lang gini surrender, Noy. Muna mong giyunghong sa lungon si mong papa. Oo. Bantog na burag bugnaw akong lubot. Piling na ko burag itayhupan si mong papa. Basta, Noy. Ako na biya, Noy, ha? Oh, lagi-lagi ikaw na. Noy, I love you, Noy. Lagi. I love you more. Noy, hinahinaya rabi agad, Noy, ha? First time piyan ako. Natanawan, Noy. Wag ka manangin, Noy. Noy, kadyot lang, Noy. Di na mapugan. Atong hinahinayon. Noy, kadyot. Noy, kadyot sa ba? Sa man? Kaututon ko. Kaututon ko, Noy. Sa mauka ni mo eh. Oh, agay. Uy, Noy, maragpaspas na lagi. Kailangan na nato. Paspasan na nato kay napatay laing commercial break. Noy, agay. Noy, nahinaya ba? Agay, Noy. Noy, agay. Noy. Balik sa atong istorya mga kaisonan. Na okay among relasyon, happy among relasyon. Abi na kong tuloy-tuloy na wa nagi problema ang among relasyon. Apan kadugayan, murag na ako'y nabantayan. Nagay na nasad ta. Di rin ta makulbaan basta ka ng apan, ka ng mga dukitag apan, agay. Medyo nakabantay ko. Got there's something. Huh? Borag na agyod. Na ako'y nabantayan sa lihok ni Nonoy. Ganina lagi ka na imong cellphone, Noy. Noy, ang bato. Noy. Love. Yes, love. Kaya na kasi tanan na imong cellphone. Si cellphone. Kaon na ba? Ganina na ako nabugnaw na ng lechon manok. Ganina init pa kayo na. Tanawa karon na ice na. Ayaw pagulat na ang lechon manok mo bango na daw mudagan kay wa nimo gikaon. Sige na. Kaon na pa. Sige. Uy, nanawag. Kadyo lang. Tubagon sana ko. Kadyo lang kayo. Hello. Yeah, hello. Yeah. Hello. Grabe, nitubag lang sa tawag, layo na kaayo. Mga 2 kilometro. Noy, asa man ka padulong? Hello, I love tawag kay natuban ni. Noy,
Kalay ba mo motobag, Noy? Nga kita naman duha. Asa ba na? Kalay ba mo motobag? Wala. Kuhan lang ka ng importante lang. Unya, kung importante, anong layo mo kay kamotobag? Nga ni Daga, murag makang nag-fun run og 3K. Dili, importante lang. Sorry. Di ko gusto nga ba, saba ba kay, hindi yung magugo nga, palun ako matulog. Ako tong bossing. Mao ba? Sige na, kaon na. Sa man na, sige, message dia. Ako lang sa ito, magbikaon lang sa... Ayun na. Ako lang. Noy, grabe na gina, Noy ba? Kasi lang, i-mute siya na ako. Biya ko na ito baga na, Bi. Di. Wala, kuhan nun to, kanang, kuhan lang, importante. Okay na, sino na mga lata? Ako nang gipalong. Noy? Grabe man na matulog si Nonoy. Mormang di nakabawi. Noy! Kinsa iba na ngay nga na mo hagok. Grabe maging ang tulog eh. Di na ako na siya pukawan. Kaya ganahan maging siya nga mo abay sa kuha. Ay! Kinsa man nag-message sa iya. Ala, murag mukhang na iyang cellphone. Basahon ka na ako ni pa. Abi ko bang iPhone ni anong Android man ito? Kinsa man siya? Ako sang basahon, Bi. Sa man din ako. Hoy, tubaga. Nag-uban na sad mo? Sinakuban? Tubaga ba? Abi ko ba nagbulag na mo? Hoy, please. Tubaga, amaw ka. Kisa man ipayanan ni. Please, tubaga. Natay problema. Sorry. Dugay na kuwala, nagpalit og napkin. Piling nako, buros ko. Usan eh. Hoy, tubaga. Piling nako, buros ko. Boy Sapon! Si Nonoy. Grabe yang hagok ug ako yung mismo nakita sa akong mga mata. Kaya di man gid pwede makakita ang ilong mata yun. Akong nakita nga nadi ay lain. Si Nonoy. Ug abi na ako nga kaning bayhana ni sulod human sa among relasyon.
Naibawan pa gid nako nga mas nauna pa din ning bayhana kaysa ako ha. Ito mga kung ano. Ano? Dugay naman mi way klaro. Sila mi para nako dugay ra mi nagbulag. Kung nagbulag na mo, ano magsige mangyapos sa text ni mo? Kung nagbulag na mo, ano ningon man siya nga buros siya? Abot. Dili ako nga mahanan na. Wala na mi kita-kita. Dugay naman wala nagtagbo nga mong duha ka bunguton. Ayaw na pa makagnoy. Sunday, ang tinuod pag-inayaan ni mas una pa na siya kaysa ako. Ha? Tubag niya. Tubag! Dugay na mi uyaban eh. Dugay na mi nga. Sige, bulag. Okay na po. Bulag. Okay na po. Actually, wala na ko'y gana niya. Dugay ko gusto makipagbulag niya, pero parang niya, dili siya gusto makipagbulag kay love lagi. Kay parang ako, ikaw na. Ikaw na. Ikaw ang para sa kuha. Ikaw akong ipili, ikaw akong gusto. Luy, pero ano yung mamanggitago sa kuha? Di ba na iyon ko sa imo, Luy? Giungong panako ni sa kamatayon sa kong papa nga ako isurrender ang bataan sa lalaki nga ako nakita nga mo na ako forever. Pero napadalo na sa lalaki nga nanay uyab. Luy, ko gipasakitan. Baka akong ganda ko. Nanay mo kong gisultihan sa sugod pa lang kay base mas makasabot ko. Pero karon pa ka mo ingon sa ako nga humanan nimo gibuak ang pakang. Human nimo Mamords kay ni Mamords. Tapos karon tungod nimo gitigbas-tigman mo nanay pakay. Pagkauman sa tanan mo, hindi ka sa ako nga nanin na siyang bayana. Takaron! Maingon siya nga buros siya ug ikaw ang ama. Ayaw katawa niya. Kiwa ko na dyan sakit niya kung ibati sakit ngayon. Loy, ano ibulin na buhat sa ako, Loy? Ikaw akong gigugma. Ikaw akong love. Walay lain, promise. Noy, kung tinuod magaling na buros siya, dito na kasaya. Na nakikabilinggan niya. Kung tinuod nga buros siya, pawa. Sakit ni sako kayo, sakit ni sako kayo, sunag ko. Pero kung tinuon na imot siya na buros at hawa din na sakit. Pawa. Pawa din. Anyway, alas 12:56 na, wala tayo igong oras para sa atong letter sender nga si Loida. Tama ang imong gingon, Loida. Kung feeling nimo nga mura og tinuod magaling to, if ever lang tinuod tong giingon nga kanang boros ay kuha na dito, Loida, ihatag na dito ina nga diya na ka. Kaya nakakuan man ka, nakasala man ka, isukuan na diya na ba? Isudlan man nimo na. Do, di sa nanon mo siya mapugos yung lugar nga mayon siya nga, no.
ikaw akong gusto. Pero if ever manggaling, for example, nakaburo siya, nanato siya, tapos imo siyang gidawat. Kung gidawat na nimo siya, automatic, dapat nga imo na pong gidawat nga naging siya anak. Nga nahitabo na gina siya, dili pwede nga imo na siyang kalimtan. Kay once, sa pakusaw ni magbali-bali, kung tinuod yung nga siyang amahan, siya gyud po ng amahan. Mula na kong point nga. For example, kung nakasalain yung uyab, tani ini-insist gyud siya nga ikaw gyud iyang pilion gihapon. Ta tinud-anay gyud iya gyud kang iperso nga dili ikaw gyud akong gusto ana. If ever nag-decide ka nga sige balik ta okay na ko, pero dapat imo gyud dawaton ng kamatuoran nga siya na nagi-anak sa lain. Kay bisa kung saan yung nagbali-bali, di na rin yun na mabalik. Ha? So kung for example, kung magdayon mo o kuhan mo, lawaton yung kamatuoran mo nanay pakapin. Kung bura pagkuhan, nagpalit ka og ilimno, nanay libre pitcher, ana. Ana siya, ha? Bura kang nagpalit og fighter gold, nga nanay libre nga tang nga Diyos, ana. So buy one take one na siya. Dili pwede nga moing ka. Kasi magbalik ta, pero dili ko gusto dawato ng imong anak. Ay, bura di sa na mayo. Dili mayo na, ha? Masoko si Papa Jesus, ana. Birnes karon. See you Monday.